Kadtong pikas, way pahulay. Naunsa ba na nga nauna na humanikso ng Adventista man? Kay ang mga dito pikas, nangasakit man, giubog, gihutoy, gihilangtan. Nanuwa naman katunga si Purman, nasakit. Pero kining gipapapahulay, walay balati ang mga kaigsuonan kay duna sa pahulay. Muna ginisahin sa Ginoo, muna topik ko kagabi, the seventh day is the Sabbath for the Lord. O dili na to na siya mapang, kaya naman sa Biblia, no? Kita, ikaw naman ito magsunod mga kaigsuonan. Wala tayo mahimo diya. Wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, pagdapig sa kamaturan. Mugin na siya mga kaigsuonan. Kaya uniskutan na ito ng patay. Walay laing nga gikadlukan sa tao, kining patay na yun. Hello! Hi! Salamat kayo, naminaw din mo. Kita ka tao nga nagpuyo dito sa tungas minteryo, wala no, kay mahadlok mga itamuagi. Imuhingon po magani, pag doon sa minteryo, katakanta magani nga, katakanta magani nga, praise the Lord! Praise the Lord! Pag-abot sa minteryo, dagan na yun! Dagan na yun! Nangulibawat ang mga balhimo, mga igsunan, ang pangutana, kinsa man ay mga tangin, ha? Abi ninyo igsuon, walay espiritu sa tao mga tang. Mateo 8:28 nga ang mga tangya ang daotang espiritu. Ang yawa nga magtakuban sa dagway sa tao. Iyang awaton ang minatay, muawaton niyang naong, awaton niyang mga panglihok, igam-igam anak. Aron mga hadlota. Pero sa tinuod mga gigsunan, dili to siya sa espiritu sa napatay o sa minatay. Kay ang imo basa ng Ecclesiastes 9:5 nga ang mga buhi, hello, ang mga buhi daw nahibalo nga sila mamatay. Apan ang mga minatay wa nagyoy may bawaan. Mawala kanila ang gugma, mawala nila ang pagdumot. May uban niyo magikog ko kay kung mamatay ko kalgunti ka. Ay kalgun di mga ni kakalakaw sa buhi pa. Sa mo tayo namatay na, di ba? Wala namang kiksunan. Usa kasilingan ng modus pan ay klarin ni Samis Occidental ang iyang asawa nangabit. Sa diyan nangabit ang iyang asawa, ang itabo niya, kay stress naman siya, naghikog siya mga kiksunan. Human naghikog ka na, namatay siya. Taasan na yung dila ang tao din, no? Nahikog mo siya, tagat pusod mo siya ang dila. Kita katas-taas mas dila. Naunsa ba na pahuman niya kamatay, gihaya pa igsoon, nagtapad ang mahinoon ang kapit dito na mas kwarto ng isoon niya. Watay kalabutan daw, isoon mas lungon. Wala mga kaigsunan. Wala nga, mintas buhi pa, matupas Ginoo, sikay-sikay na mo daan sa paghinulsol, uban pa na, kay once mamatay na, wala na pag-ampo dito sa lugnanan. Nagabantay mo anong purok jis. Kakon mo purok jis sa season? Purok jis. Purok 9 naman ano? Nay purok jis. Ang minteryo. Usap mapila mong kapurok ninyo dinis, tinupahan. Purok 5? Sais? O nay purok 7. Kanang minteryo. Kanang purok 7 o purok jis dito sa mua, pagkamingaw gayon guys ano. Nasuod ko sa minteryo, magkigsunan, pagtanaw na ko, na may mga picture dito. Lahat din mga tinanawan ng picture dito. Bisan asa ka mo ato, sunod siya sa tanaw siya sa inuana. Kung ano man yung picturean eh. Kunyan, ay nako kayong karatula dito. Ako paron pare, ugma imo na sad. Kung saan mo na? Ha? Bahinay. Ako paron, pero ugma imo na sad. May kahulugan mga kaigsunan, di ba? Mayo pa na itong katawa-katawa. Unya, pagkasunodan na, saan naman to? Wala naman kamata, nakatuog mo mga kamata, pagkapunta. Ikahi naman, na siya mga kaigsunan. Muna nga, always preparado tas Ginoo, kay wata kay balo sa kamatayo na to, mga kaigsunan. Hello! Wala mong tingog, hello! Sikay-sikay na mo diya. At least, magkakonta kay. Dili sa konekson, dili sa science,
kining mga scientist mga kaigsunan. Ilang istudyohan anong ginang tao mamatay? Naghimo sila tao. Himo sila tao. Pero ang ilang tao gihimo, luyat kastanan. Ya, butangan nalag kurente para nga di mo luyat. Butangan nalag hangin. Di mo gyapon. Nga naman, ang tao na igsoon, unique paghimos Ginoo. Giludan si Ginoo, giporman tao, gihuipan, gibutangan og breath of life, gininhawa. O ang tao na himong kalag nga may kinabya. Gwapo-gwapa din ang kalag mga kaigsunan. Ang kalag ang isulti sa Biblia, mo nang buhi. Pero kining namatay na, dili na siya matawag kalag, gitawag na siya patay nga lawas. Kay once mabulag ng espiritu, kining gitawag og breath of life, mawala ang iyang kalag, nabuwag naman siya. Breath of life plus body is living soul. Muna siya gitawag living soul. 1 plus 1 equals 2. Kung naman 1, 1 na lang. Wait, sa ato pa, ang kalag mga kaigsunan na kumpos sa duha. Gininhawa o lawas o nahimong kalag na may kinabuhi na living soul. Wala nga, matingala to ba? Di ba niya agad? Ano, pilaidan mo ron. Iskot-iskot mo niya to, ha? Oh, 64, kung balihon, 46. Bata-bata pa. Imo, pare. 66, kuha mo ko siya, 666. Amin na magigsunan, besa kung saan ba na to o pugong sa atong edad, mutubo ginipre. Kaya gaganihan, nangibot ko sa kong uban, na halos naman na puti naman eh. O di ba giniyani sa unang mga gigsunan? O, sa nato ba kasulti, sa batan mo gupo-gupo, gipon. O, nagyod, no? O, makamanamin gani ko, makaingong guwapong din ako. Ay mo panaway siyang naong. Na may ubang, mutanaw sa amin, ningon nga, ako makini ang nakita ko nga walay sama. Ano nga magduda naman kang ikaw naman gina? Usahay ko, kini matiguan na tamo kay Songan. Di na kita ilhan. No? Pagtanaw na to sa amin, makurat ba? Maria. Ano ba? Ato pang luguron na itong nang ako manini. Daghan naman mo agi-agi. Dari mo agi ang mga kurbada, din ang mga tutudling, kurus-kurus, ang atong liyaw, imbis hugot, muluag. Kaya mo kunot-kunot na. Nawala ng unod mga kaigsunan. Hello! Ay, salamat na ba mo dia. Nawala ng unod. Unyaw ka ito patambukon. Nagyapon, manuit nagyapon. Nayon ang Ginoo. Paminaw mo ha. Nayon ang Ginoo. Unang Korinto 15:51. Usa ka pamilok. Usa ka pamilok. Iyang baghuon ang tao gikan sa pagkamadunuton. Kini ning lawas ato ron igsoon. Muni mo kunot ni kay madunuton. Hello. Hi. Oh, madunot na mga igsoon. Kini ning magkatiguang ta. Padung na ni dunot. Wala na mga oil uban ba? Kabantay na yung motor nga, wala oil, sagap-sap na kayo madagan. No, mura mag-cute-cute na madagan ng motor, kaya minus na ba? Guwang-guwang na yun, Dixon. Kana akong motor, 8 years na guna. Muna usahin mo, sakyod pa nagsa. Mulain ang motoran eh, pero kaya po, magamit niya po. Once magkatigulan na ang tao, mga kaigsunan, daghan na sa pation. Tinodili! Rheuma, arthritis, hubak, hutoy, diabetes, kung sa pa na, high blood, tanan nga mga tis, mga sir, cancer, ulcer, uban pa, may nagana. Apa nag-ion ang Biblia, gipronounce sa Biblia, pinadayag, 21, versikulo 4. Nga dito sa langit, wa na'y luha nga mataga, wa na'y magagulanan, lunlo na kalipay doon sa langit. Ug mo na'y atong ipangandoy mga edso. Amen. Amen? Amen. Nangandoy mo sa langit, yung uban nini, okay, nangandoy sa langit. Nangandoy sa langit, Ikson? Oh, kan agad mangandoy kita langit. Kaya ang langit igsoon dili na pala dinhi yuta. Nga sa yuta kung di ta mo kayo, wa tay kinayuran. Dito sa langit mo ni trabaho. Mupupo lang ka sa bungas kahoy dito. Ang usa ka kahoy mubungag 12 ka klase. Nga bunga, mukuha ka dito pagkaon nimo musamot ang imong everlasting life. Nya mo blooming ka. Diri igsoon kaon ta kining apple diri sa ato, mahal pa. Nya ko magkaon na to, kunot mong gyapon kay daghan kay medisina.
Ibutangan pag mga floor wax. Ay, nakakita ko sa Facebook pag daghang may floor wax ng apple. Muna nga, panitan na lang nato, panitan. Nga naman, ang ato mga prutas ron, ang may mga hinimo na lang mga kaigsunan. Pero ito sa langit, pagpo na mo dito, pagkagana. Nag-iwan si kining Patriarka Home. Nag-iwan siya nga, ang tigulang ibalik sa pagkabatanon. Amen. Hello! Masa ko no, ang tigulang ibalik sa pagkabatanon. Praise the Lord, mga tiguang. Ibalik sa pagkabatanon, labik pagayod sa unod sa bata ang kahamis. Karon igsundagan, karon ang pahamis, mahal na ba no? Pahamis. Chinchancho, sa unsa na ikuan ba? Kada akong asawa sa bago pa may namin nyo anak, namutang nagchinchancho. Wa mo siya din eh, wala mo siya dito. Pwede kuratan ako kay bisan mo paong ng suga. Kita ang yapong naong, kay pwede mo puti ah. Huwag mong hagkan mo kay sunan, pwede mapilita. Kung ano mo na, sa pasinaw ni sa aping. Pahamis aping, daghan ang ipangnusto sa tao ron kay dili sila gusto matikuyang. Pero di gud kalikayan. Padong kita diha mga kaigsoon. Padong kita din. Ako mo padong na magyug padong na magitig baktas ini aron mahimon ta maduha na senior na to ani. Napay senior na to sa Pilipinas, na senior citizen pa gyud. May ni kay si Brad Robert kay tulon siguro nang imong guro. Ito magigsunan, sultihan ako, ay mo ka-goals. Namatay. Kaya kanang namatay, wala ginay-gul-gul ba? Kita yung mga buhay mo ay nabilans kagulanan. O sa ingon sa Ginoo, John 14:1 up to 3. Kaya sa ingon sa Ginoo, let not your heart be troubled. Nga naman kaya mga buhay, mabala ka. Hantod, ma-anxiety, ma-stress, ma-depress. Nga naman, wa may lang ikabilin sa mga kabanay nato kiniragin nato kamatayon binlan na niya kaya mo bayad sa niya perlida Perlida. oh bayaran man mahal sila mamatay sa mga igsoon may pay birthday kay mandadag noodles kini di may mandag kini lang lungon kini lang atong kasket ang tawag na mo ani kanang dili kayo tanto luod ba kasket no may mga kasket tawagan dili lungon. Kanang kasket mga kaigsunan, sa unang panahon ng 7,000 nga kasket, kaya katong akong ugangan, nga lalaki na matay do Cebu, 7,000 matong lungon. Kaya kaya nga akong bayaw, manghod sa akong asawa, nag-wild man, kaya di sa gusto lagi mamatay ang papa na, namatay naman yun. Nya kay ilubong naman, nag-wild, basta naibot bitaw na yung mga kaigsunan, kini bang iyang pultahan? Nalangkat. Ang gipanglansang mga tayaon mo gayon niya, naapay kahoy nga gipang anay. Gitabunan na din yung mga kaigsunan o pintal. Kulisuran ng 7,000. Kini naamnes mga 30 ron, nga ni kasinaw. No? Nana sa mga 30. Wala, ako ngayon ako asawa, kung mamatay galing ko, ayun ako palitin ninyo ka ng 30 mil. Pustar ako yung banig. Kaya parang mga yapon, manata na maghihapon na dito. Oh, tanawaran na na, hilingan ninyo ng mga kwan niya, katungindog kay mga lungon. Pag-apply nyo sa pansyon, mga 10 years or 15 years, wala na eh. Wala na mga kaigsunan. Pero lagi tungod lagi kay kini mga tao tan-aw mo gani ang una kong tan-aw sa tao pag muduol diri sa namatyan kini yung lungon pag tan-aw sa mga tao nga nindot og lungon ningon na yung mga tao kana gihigugma ginas pamilya ba ngano man mahalon makiglungon pero pag tan-aw gani nga mura gini rang gigabas nga kini gigabas ba nga lubi niya mo gihimong lungon ningon na mga tao kana maldito ginaba, kaya wag yung palitig lungon. Tinodaig suon sa unang panahon, ang lungon, gabas-gabas, rabang yun.
Mailan mo sa una sa baryo nga na mamatay kay magabas og tungang ang mga gabi. Lagi namatay ron. Yan naman. Nay nagabas, tinuod yun. Sa una, way palit-palit lungon, ma'am. Way palit-palit lungon. Mo bitang uban niya magbagtas, magdasa kuhan. Natingala sila nga, nagaan man ang lungon na nahulog yung minatay. Nahulog dito sa kanal. Luoy, may mga kaiksunan sa naman nagaan mo nga itong pagtanaw dito, paglili. Basta tay! Na ilang gibalikan, tuas ka na, naligid mga kaiksunan. Dito nagsugod na, nga mamalit ng lungon. O sa una, dili man. Pero sa diya nga, mga hulog ang minatay, kaya wa pa man po yung purnon sa una. Ka namang dayong man. Unya, napay ilang dayong niya magtsatsa. Naroon na mga magbalik-balik, anak. Magtukar bitaw, tug-tug-tug na mga balik-balik. Ato maguyog-uyog, mahulog ang minatay mga igsunan. Na dito, nagsugod ng mamalit na glungon. Sa una, dili. Pero sa diya nga mga hug ang minatay, na malit na glungon. Kaya ligo mo na yung pinalit mga igsunan. Wa ko masayop ang lungon ni Fernando Po, 120,000. Lungon ni Fernando Po Jr. Mga artista, tag 130, 150, karon 200 na ang lungon sa mga artista karon. Ito, tinir lang tag 30, no? Pero nindot ang yapon mga kaigsunan. Unya, nakaagi mo sa ko kini mag-imbalmer, naka-assist mo sa ko, kini mo kumadlok mo kining mo mutugso kining minatay. Ang uban, madlok man ako dili. Tabag kong tuslok, kini ding minatay makiksunan. Dili na ako ano no, og sa liog. Tuslokon, mutuyhan na. Pag tuslok na, kuhaan man dugo. Kay, basta maron, kuhaan nagsagdugo. Nya kung taas kayo ang panahon yun, kuhaan tinae. Oo, kuhaan na siya. Hilimpihan ang lalo, mana mo nang butangan sa medisina, dugay siya mabaho. Muna, gusto sa Ginoo, bitaw, pagbalik niya, iyang uyogon. Kay katong nga tinae, asa ito mga labay. Ibalik man to. Muna amang tinail na man. Ibalik to igsoon, mga bukog nga lagpot asa to. Ibalik isikil. Iya uyugon. Ibalik ang mga bukog kay banhaon mo ang tao mga igsoon. Oh, banhaon ang mga tao. May ubang ikaw sa iho. Yang isang kamot, kaunpos lang iho. Malagyo kayo. Mo nang mabuwag-buwag man itong mga bukog. Mo nang uyugon kay ibalik ito siya mga igsoon. Anay kremit na rin gyapong abog, mabalik rin gyapong to siya. Ang problema din ha, pagbalik ka na o ang inyong tiil taas ang isang mubo, sa di pa niya ako. Di pa niya ako katatiktiban ni Usa. Niya ako din taas man eh. Kagusino man eh, isa din man mao. O na, ang ginudigin mo sayop mga igsoon, kaya ang tao rin magsumpay-sumpay, marunod mo sayop, di ba? Kaya ang ulo, lahi naman. Imbis ang ulo, ato, ang lawas, di man ato. Kamante mo itong gibumbahan, magigsunan niya, nag-iyahay na lang sila panguwas, minatay. Niya, takdo ang mga tiil, sa dili na maugang. Mubo man na pakita itong tas-taas, kaya di na tiil si Papa. Kaya nga buot man. Wala sa Igsoon, nga ang mensahe na to, praktikal ha, Igsoon ha. Kaya ang Biblia wala magsulti relihiyon. Magbantay lang ta. Ang kamatayon mukalit ragtungha sa panimalay. Di ba ma'am? Tinood ma'am? Wata masayod o mamatay ba? Mutungha na nagkalit. Matunong rabagyo guay kwarta. Na, mutunong pero abot lang anong kung mamatay daghan man mo amot. Kay buhi ng hospital. Wag gyud magpautang ginutir. Putang ako kay hospital sa way kwarta, pero na mamatay na. Pagkadaganan niya akong amot o na yung wala, patay na mga igsoon. Buhi pa, wala. Muna diya sa season, sa una, naghimo ko kining programa, It's an Age, Health and Health. Kung na'y mamatay, tabangan. Kung na'y buhi ng hospital, tabangan. Dili kay patay rin tabangan. Hasta buhi. Dito, pag-abot dito sa hospital, tagaan na mong kwarta. Nga naman, tabang to siya mga igsoon. Wala po to kay uban. Sige, pangayagtabang mo niya. Pag panahon nas manabang, dili na pumutabang. Nahabay ako, ano eh. Iko, muna naglisod mga igsoon. Muna nga, ang Biblia nagsulti, karon, now is the day of salvation. Sa kaluwasan mga kaigsunan karon, ayaw nagpaabot yung mamatay ka. Karon, atong basaw ng Biblia, Mateo 11:29.
28, papahulayon, tagaagpahulay, o niya nagyon ang Ginoo. Pagtuon ka mo kanako. Ang gustos Ginoo mga kaigsunan nga magtuon tas Biblia. Pagbalik niya, di na siya mangutana o siya mong relihiyon. Wala. Kaya gustos Ginoo matukma atong kinabuhi ngadtos Ginoo. Amen? Amen. Undang na ta kay naminaw mong mutanan. Balikon ako mga kaigsunan ay buhi pa man daron. Ay nan mo paabot niya maluya no ay pa mo magtuos Biblia. Tuon gyud ta basa. Kung wa mo'y Biblia sulti mo sa ako, wa mo'y Biblia. Kaya taga mo Biblia mga kaigsunan, taga Biblia na mo dito wala basa-basa, no? Taga mo Biblia, katong way mga Biblia. So now na ako'y Hebrew na to nga Biblia, na English, na Bisaya, na kumpleto to dito. Kaya importante magbasa ta sa Biblia kay mo na manual sa kinabuhi ug sa kamatayon. Before ta mamatay kinahanglan i-preparar ang atong kinabuhi. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Amen.